diri sa Magikay nahawan mi kay mag-install mi og temporary nga pedestal. Ako ipakita niyo guys sa pedestal. Ang hawanan kay diri kay sa ay mo daw panghawanan. Hindi rin sagot. Hawan na guys. Oh. Naibulawan diha ni. At tanawa diha. Nahinaya lang. Kasi kita kadi ako sa kabaritang bulawan. Kay wala may 4x4 nga kuko lumber si ma'am. Gimaniho lang ning 2x3 gi ako lang para mura sa siya 4x4. Gimaniho lang sa accredited. Na mura na 4x4. Nilapas gamay. Ibutang ng meter. Sukod na niya. Ay! Adi na na matuwad kay nakatukod na diha. Tabangin ang siya ngadtog Dili dyan niya patabangon niyang anak kay mahadlok siya madatugan. Iya ra dyan kayanon. Ano dyan ang amahan sa dipinsaan ginang anak. Ang iya mga anak mo yung assistant dire. Butangan og brace guys kay aron makabarog ba. Aron inagmasa tarong siya. Okay. Ni-assist na ang ihang assistant. Okay. Magbarag-barag pa. Wala pa ka dyan ka upot. Okay, ayan na ang gibutang. Masa na po kay simento sa puste. Tanan guys. Ulang pa di ay. Pikas nis na.
Nakapigas ko, tanga na. Ayo, napangan ito. Hapon na. Diba? Iwan sana pa doon. Yan, huli na ta. Itaod ng meter guys, pero dili pa na siya kompleto kay wala pa grounding o ang 3R. 3R nga bolt on, kuwangan pa may materialis kay wala din hurot nilang palit. Gamay ra? Di ka abot nis? Awas na kayo, kung ano yan. Tangan na, bigyan na yan. Isog na rin ko anis. Man na. Nataod na siya guys. Ang ikuha na lang ang katong 3R nga bolt on o ang grounding mo kuwang pa nga materialis na mo guys. Baliko na pud ni namo sunod adlaw guys. Thank you for watching guys.